Mayong buntag, kumusta? O nga karon nakaabot na punta dinhing dapitas may Piaping Itom, Barangay Makabala na Cagayan de Oro. Kay diri no ang ikaduha na to nga tagas bugas o tutong check ang gihatag sa tong address. Abay ko no ilang kagawad domba sa dapit na kagawad domba sir. Ito kauban din nato si Sir Christian no. Ato gyapon ning umabot nga partner sa tong kalihokan. Diri ilang kagawad. Mayong buntag. Kagawad. Asa gito dapit ilang Rizali dire? Rizali. Digat. Oh. Diri unahan. Diri sulod. Sige lawas ta sir. Yes sir. So lawas ta. Medyo nandalan. So dala na po natin no, ang bugas o ang Zen kahatol t-shirt. Medyo mo. Ano dapit la Rizalin? Rizalin na oy. Asa dapit? Rizalin. Rizalin. Dadat ko. Asa? Tuloy sa Dire. Tong kato nang naibata no, nga gamay ba? Tong singer sa una. Singer na siya. Sige daw pangot ato data. Okay. Pwede lang kabyang. Yung vlogger. Kaya itong pangitaon no? Vlogger siya. Medyo Dire. sige ayo. Boss, ano dapit la Rizalin boss? Rizali. Rizalin. Diri ang Rizali diri. Rizalin na bisya sir. Bigato. Dito sa check na ko Sabi tong singer sa una. Ano yung bata na yun? Nagdasing si Juicy. Ay, nara. Daganato. Rizali Daganato. Nara ko. Rizali Daganato. Ay ila Rizali ma'am Daganato. Ha? Dapit ila Rizali. Rizalin? Rizali Daganato. Dili man dere. Dili. Dapit la ha? Ano ko tugon? Abay mo to sir ilang kagaw daw. Abay la kagawad. Hi guys. Shout out. Shout out. Sige, shout out daw sila. Pwede mo. Ang taon tani. Yeah. Okay ka kung kagani ha. Zen kahatol. Zen kahatol. I-follow Taro. Zen kahatol. Okay sige. Hi. Sige, selamat. Sige, lawas ka. sa mong YouTube yan. Nara. Kana Search ba? Kana. Okay, sige. Okay. Basta, pwede mo. Daganato, ma'am. Daganato. Daganato? Daganato ate? Rizali? Oo. Rizali. Wala ka makakuan? Di ko Rosali. Rosali. Daganato, update. Mana siya sa una? Murag. Kana, ma'am. Hadman. Ano yan? Hadman. Asa wala ka? Hindi kay pangita karon. Inquire mo? Ay nami yatag, ma'am. May hatag sa iya. Kaya ha. Yata? Ay! Okay. Singalan ni Kwan? Ay, singalan sa mga tawag gani? Daganato ba? Asa siya, sir? May yatag, sir. Naka-account mi sa Facebook. Diya sa Vikas. Yung bana. Ayun ba? Sige. Ay, tao di wala. Tulog ko ba na tanawag? Walay tao. Ulos ko yabi, me. Ito po tayo, sir. Sige. Bisaya ra. Bisaya ra. Dito, sir. Ay magigay pahatag ba niya? Naka-comment man gud siya? Oo, nabante. Nagtrabaho mo diri? Oo, trabaho mo Kamu giduhan nagtrabaho diri? Oo. Naman dito inyong baby? Kumusta naman to? Nagbuwan lagi siya na disgrasya ba? Nagtakot sa hotel. Sumutong na ospital, di ba? Oo, nagburot. Nasa crack diri sa ano siya, di ba? Nakagawas na sa ospital? Oo, bago pa po sir. Lahat? So, saka ta. Hi, ma'am. Hi. Naratong hugas mama. Kanya t-shirt dayon. Todo Ano ko kabantay sir ba nakalimot ko sir. Ang naghatag ito na ma'am si Ma'am Daisy og si so thank you, insan niyo kasulti sa iya ma'am.
Thank you kayo ma'am sa inyong kamaayo po. Talaga pang matabangan o talaga pang matagan sa inyong kamaayo. Sige, sir. Salamat. Sige. Sir, thank you. Salamat. Sige po. So, at least nahatag na ito og hangtod na lamang sa sunod higayon. Kini na lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Muhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.